Eminem on the mix. What's up mga galon? Once again, balik na sa tag. Pakita na sa tag, balik na sa tag. Pakita na sa tag mga galon. Gera. Natin akong sawa. Pwede na para basket, pasingot ba no? Kawa sa kuan sa atong chami no? Ready na. Ut nga sus grabe ko taas sa gideng. Ato birahon be. Biras listo na. Oh, yeah. Waduy. Ana man na. Akong busa mo agaon. Hi. Portib kay ba sa ilang amahan nga naada yun. Shout out na diha sa akong sawa diha. Perminta. Busa mo agaw na. Naada yun. Ginahan lagi siya magunauna lagi ko no. Di ko no siya pabiya. Kami ko una ko no. Na ada yun sirit din ta. Eh di niya takabot sa duwa. May ubay ra bang mga slatron. Dali ta kay mabtan tagalas 12 totyo ta ni. Diara. Paok 3C tripin clothing diha mga galon. Hinahinay niya. Chinchilin po sa mo gaon sluyo ay. Sabaan kay buyag. Mo na diha. Tanawa mga galon oh. Samtang drive siglingi-lingi ba no. Magic din abot ta. Sirit rada no. Muragwa nya naa din to day. Kita tanaw sa to silang mga galawan diha. Samtang siya galon relax din tanaw ra kuan diha ba. Palaman na Skyflex ni kuan sakay na. Daray sugdan dito walain pasundayag dito buong anam na paok 3 siya klaro nga loyo o pagkadagan kutas na kayo. Na ada yun daray ang duwa ato pasan walain na pasan daray hatag lakto din tadi dito anam na mga galaw ledso laktod ba no. Balik na sad hatod sa hatag sila ay ahak nakalusot sa agalon. Kaya sa mga galon punay hangin si Dudong Paok tara daambula sa atong kauban ada yun pasundayag man na rin atong gilaktod gikapoy kay ba no taas kay ba no kutas kay tanan mga galon tara sibus ang mga gaon tanaw silpon mauna diha ako manghod niya pinakagwapo shout out gwapo ray preach gwapo naada yun o akong busa mo gaon dara akong asawa nga pinakagwapa smiling naman na yeah taka na lang dara mga kagais na to mga galon klaro kay kutas na kay ba no nya muli na din mi busa mo gaon ready na kayo andam ginahan lagi siya mo naog lagi di magpakuan di magpadawat ginahan siya jud kuno mo naog ano man ang mga agalon si busamo lakaw honong ginahan siya di kuptan ginahan siya rim lakaw diha ano man ang mga galaw di lagi siya pagunit lagi dahan siya chillin siya ano putas na kadiri dara lakaw na siya mga galon hinay naglakaw si busamo kuyog siyang angkol ug yung mama chilin ba no tanawa lakaw na yun yes diara nabot na rin ta magic man no paok 3 pin day busa mo mga gaon anak man na diha abot naman ta relax na diha usab na sa mga agalon bye bye